Sometimes matrap ta sa idea nga God first kanang mamali ang atong pagsabot kung unsa ang meaning anang unahon gyud ang Ginoo kanunay. You see matag adlaw mag-set a goal sa pagmata nato sa buntag dapat magampo una magbasa ang Biblia. What if muhilat ang imong bata unya kinahanglan og timplahan o gatas? Mingon baka nga bulag sa diha kay God first ni. What if madihado ko sa tayong gamay unya kinahanglan nimo og trabaho unsa palay or maglungag una unya dayon while magbasa og Biblia? What if late jud kayo katong kinabilang kagabi 5 minutes na lang kinahanglan nimo maligo una or mag-devotion gud ka nga malate na ka sa trabaho sa eskwelahan. And the reality is dili garantiya nga matag adlaw ma-perfect jud nato. So kung atong idea nga ang God first kay mo ang sequence una gid kanunay ang Ginoo, wrong kayo ta ma-frustrate na tungod kay after everything nga dili nato na mahimo makaingon dita nga aluya na kayo akong pagkalagad, wa na kay klaro akong connection sa Ginoo. Pero ang tinuod putting God first dili kung sequence nga kaniyang Ginoo niya mga trabahoon dayon, but unang Ginoo while ta magtrabaho sa tanang trabahoon, God is the center of everything. Ang atong pagatiman sa mga bata, trabahoon sa balay, trabahoon sa opisina o sa eskwelahan, connected tanan sa Ginoo, nakapahimaya sa Ginoo. Kay dili gusto ang Ginoo nga diri lang siya on the rest kay dili na naiya. But sa tanan natong trabahoon, God should be the center of everything. So it's okay nga masipyat nga dili gyud nato maunang devotional. Panatong siguroon nga sa tanan natong trabahoon kanunay kauban nato ang Ginoo.